Kapitan Enteng! Nagaduti gumatang dito'y tersina ni Marikwana. Ay, sakman pa iti umuna. Sige, aglisi kayaw. Ay, tak kami kim mo na, nanatuyang. Peres kam porser pa. Ay, una inyo ti bakit. Saan ka man mo giwali na natuyang? Una inyo ti bakit kung naklangarudan. Ikay mga minaglisay. Apay aya, anyat problema. Ni nanatuyang. Di na mo tagpila. Kumarik na ito aglaklakaw. Amumi rumba nga makipila ka. Ay, Marikwanang. Apay, marituyang. Aw, nangigyaw. Kung naktumid ka na kayo agkumari kamay. Ay, maray, sakman lang ti una malakwan tanay. Maksat nilulutwang. Sige, papagnaan nyo ni Kumari Katuyang, tagumatang. Sige, aglisi kayaw. Diyo ayan ang naggembaga ni Kumaray. Sige, aglisi kayaw. Sagla kayo. Nay, nagbit ka man, ano pang gimatang dita tersina ni Marikwana? Kit nagano ti gumatgatang dita. Pakpakawan tagpilpila. Inunanak ni Marikwanang. Talaga di mo amo ti makipila tuya. Ay, so, jak ugali ti makipila ba daw? Amom dayta. Di ka lang mabay. Marituyang! Nay, Maray! Ninsamot Marik abanang day di mga ayab itinagan ka. Ay, agoray man. Ha? Ay! Maribanang! Apay! Apay, saan ka aya amapan ijay barangay hall? Apay aya, Maray. No agiwaras da iti grocery para ka nagiti babakit akas kadatayaw. Aya? Ay na, imbag man tay may mo imbag Maray. Ay, una, umaya. Sumaruno kanto nga rudan, taumuna akon. Sige, Maray. Hinakon na. Sige, thank you. Welcome, Maray. Nangig mo ba daw? Warasan daman ang dagiti babakal. nay. Apay nga, da kayo lang ababakit ti warasan da. Da kami mo't kumaalalakay. Ala, ornosan nyo ti pila. Aw, jipaw, ornosan ti pila dagiti babakay. One chip. Tanay, agdidinurundan. Ay, one ngagpaiso. Ingka kitaan ti pila da. Sige. Ay, kunak asak ti umuna. Nay, Ay, agpapada tayo mo tababakat. Makipila ka mo Ay, bakbakit at ngumda kayaw. Iso asak ti umuna. Ay, ay, di ka gidurun Ay, nanatuyang. Saan ka nga agidurun siyak nga rod ti umuna. Makipila ka na sayaat. Makipilpila akmet. Ngam kayat ko asak ti umuna. Kasangsangpet mo. Iso nga ijay kaudi. Ay. Day tatisan na mabalay. Jak kayat ti mauday. Agungot. Surutan tayo ti pila. Jak nga rod kayat ti mauday. Kunak lang rudan. Apay nga ipilit mo. Apay, asino kaya? May saak at tanod, nana. Tanod ka mo lagayam. Kunamlan asino ka ngagsasaw. Basta siyak ti umuna iti pila. Kapitan, umay ko ipulong ni nanatuyang. Apay, anya ti inaramid ni Marituyang. Makininagaw iti pila. Iso nga aguguludan ijay ruar. Anya? Di na kaya ti paanawa, kapitan. Kuna na pa'y, may saak lang kano atanod. Iso adinak patpat yan. Tangsitin day taata. Ay, kwaraw! Abay ang kay. Sikaman ti mga nawa kanina na matuyang. Tanay, makin inagaw kano iti pila. Kit apaan na pa, dagiti makipilpila apada na ababakit. Matong pa lang kay. Kapot at chip tanod ka. Kabotan ka. Imbaunak ni Uncle Kaw. Tadi mo kanumat patpat yan ti tanod nga imbaun kaw. Ay, kwaraw. Umay, taday bagakin ka. Ano day ta? Umasidig ka Tayara sa asko, tapnusan damang. Aw, anya ti bagam. Bayad. Tapno siya ti yun unang di tapila. Mano ti bayad ma? Daytoy at daytoy bulsa. Manungay day ta? Daytoy ako. Ha? Lita lang? Di mo pigsaan. Mga daga. Babainte. Di mo pigsaan ko na.
Sige, sige. Nayon ako. Kasta ah. Piso lang matinayon mo. Masapon ay apid saan. Ay, sakayat. Nalakamot yung bayad mo kanya. Mano ayat kayat mo. Sangaribo ko maa. Ha! Tangalaag na iti sa ngaribaw. Naman sangaribaw, makipila ka. Ijay ka. Ijay, Ijay ka kao dyan. ayaw na'y kamatan ko araw. Sapay nagpudaw. Kahit naladaw ka ngay may, di maudi ka itipila. Mabayag pa'y aya. Unay kitin, di kastaw. Ay namare, saan ka din nga agrire? Taamin tayo kat makipilpila. Dahito'y mga minakwaraw. Ta dito'y pa'y udi tinangipanan na kanya. Naladaw kamot ngamin nga imay maray. Ay no nasapsapa ka kuma, ijay ka kaunaan. Ay, diyak kaya ti makipilpil. Ay asino kuma timayat a makipilpila. Ay siyak tupay, makipilpila akmat, kat dito yakmat uday. Ay, di damot la ayabanan tinagan ka. Naalamot gayam ni Marito yang di grocery na. Unang gal, nakakusila pa nagaway. Apay na? Nagbayag ka nung amin anak ipila. Talaga kasta. Simakit ka nung dagiti sa ka na nagdakdar. Bay amon, tinapatag, naala na, tibagi na, kit nagawi na. Marituyang, naalam magaya man tay grocery. Ay, wun maray. Ay, nagatidog ti pila. Ay, huwag nga road. Ado ka no at talaga dagiti na panababakait. Ay, inton maminsan, diyak kayatin ti makipila. Ay na, mare, sursuwam ka diti makipila. Taday tati kasapulan itan apanawain. Nairuamak nga rod asyak ti umununa. Tan umayak gumatang dito'y tersinam. Oray nagado ti tao, saklat ta ti ununa. When ata kumari kakit nga road, angam no sa balay, nas ka na makipila ka. Apay, anya di ibagbagada. Ngayon doron mo kano dagiti pada mababakit ang nakapila. Kasano mga may, siyak ti impanda igay uday. Kit naladaw kagaya masimang pay. Di ada kay di uday. Ay, aguray ka man takitaag no anya da ito inted da grocery. Kit lukata mo na. Ha? Ay. Ha? Ayunay mo tan. Pinagpila da kami tinagmalmalaw. Kasto'y malagay ang tinted da. Nan, kita man no nya dagita. Nan. Sardinas. Bagas. Adumot ah. Anya mo dagitan? Ha? May unay kami tinto ya. Nagreklamo ka pa ilan, mate. Ay, nabambanugak anak ipila. Kasto'y matlagay ang tinted da. Pwa. Agyaman ka kidi ah. Imbes nga agreklamo ka. Ay, sa anak anaragsak. Agreklamo ak. Agreklamo ka pa ilan. Ay, di ka lang mabain, Mike. Agreklamo ak kunak. Di nakman kun kontraon si kabadaw. Tasyak, awan babaeng gaw. Aging gaita, maray. Nakaisa makpailaang. Tamaragsa ka nak itinaitad ka da kami ababakait. Ay, imbag ka na kayo tanaykan kayaw. Kat si Kangay maray. Bakit kamay? Bakit kapay abalasan? Saan kami amabalin amaykan, ta opisyal kami ti barangay. Aya. Isumot lagayam nga awan inyawid ni Inteng. Uray babakit kami. Saan kami lata maikan, ta opisyal kami ka nga road. Ay, kastagayam. Imbag pa'y kada kayo tanaykan kayaw. Ay kat, sigurado ang nakaisamot ni Marituyang Saan? Ne, Ay, apay asaan, Maray? Dayjay matlang tilinaon jay supo. Ano laang ay? Na, kat no nagadumay. amin anaykan ka naragsakda. Si kalat saan? Apa yan? Wun nga rod kat no agkakatawa dagiti padak ababakot anaikan iti grocery. Aglalagtuda pa'y Panggapwak ngaglagto ka nagkatawa. Mang tadala nga rudan. Kasla relief gouds. Hwa?
Sayang ti oras ko nakipila. Uwe! Dahil ti madi ka dagiti tattao. Tekam lang arudan, agreklamo na pa. Win nga rod nakipila ka nupay nga men. Ay naskan ang makipila at taadong nga rod ti tao. Iso nga inton adan tumanen ti maiwaras a pagsayaatan. Saan yon nga iramraman ni Marituyang? Tadi na kayat ti makipila. Kandi na amo nga apresyaran ti maitad kan kuana. Una. Agasam. Induron-duron na pa'y dagiti babakot. Dagiti mas babakot nga isaw. Talaga akababain. Ay, kasanon, no adan tumanon sumaruno a maiwaras kada kami a babakot. Lalakay tumot ng tinik sa mawarasan. Ay, kunak no pang babakot lang ti maiwaras. Saan mo't agruam kay mutun. Wapay ang nagaduman ng titao di ta barangay haul. Di yu ay amaw. Yan niya. Basta, Nay, apay di mo ibaga. agungot kan tumanon. Ay, ad-adang agungutak no di mo ibaga. Di mo ay makita, apuro lalakay dagiti adda di ta barangay hall. Ay, wag. Apay nga'y dagita alalakay. Isudamot ka na ti mawarasan iti tulong. Na, ay ningay badung kaw. Lakay mo. Ingka ayaban tamapan moten makipila. Makipila manan. Anya ngay nga road. No saan makipila, ay kat awan ti maitad kan kuana. Adulamay. Apay apapananak dita barangay hall. Kit sa anak pa'y mo't alakay unay. Anya saan? Lakay kan. Ay di nakpilitan si Katuyang. Ubingak pa'y. Bungalkan ba daw? Agkalkalbo ka pa yan. Mabilbilangan ti addang mo. Gandanda ni Dimon maguyod ti ulis mo. Iswala kay kan. Kastaya. Nagrik na, ubing ka pailaan. Ha? Lakay kan ba daw? Dudugan kan. Isu no isuti ko na. Iso amapan ka dita barangay hall. Sayang jay maitid aparakan ka. Jak kumakayat ti rumwar kay. Ay na, di ka madanagan, takaduan ka. Jak ipalubos, amakipilak. Maray, si kagayam ti in charge iti panagiwaras iti tulong para kadagiti lalakay. Wan, siyak, mare. Kat nagadumagaya man tagur uray alalakay iji barangay hall. Ado, tinasapaan na pan. Nabagaan nga tan ni kabadong. Adamot imbaon ni inteng atanod na. Anapan nang ibagakan ni pari badong. Ay, nasaya at matano kasta. Tadagita nga agasawa, no saan damay kan, nagado ti masasauda. Naku namon, Maray. Mapan ko mga rod agpilan na ni kabadong. Agririntuman ni Marituyang no mauli iti pila di asawa na. Pagpilaan yun lang itilalakay, kwaro. Ang gagawad. Iba kayong agpila dan. Tapno maiwarasan tayo tulong nga para kadakwada. Ay, ni madunggaw, talaklakayan kay tuyang. Ha? Asino diyagong ungat ijay? Hinanatuyang kagawad. Ingka man anawaan. Apay nga da dito'y day tamakot. Para laan ka nang itilalakay daytoy. Sigay! Hadlasem ti umasidag kwaraw, takang urang ka. Sana ka mabutang, nanatuyang. Ay, saan ka nga umasidag kunak na? Balbalagan ka. Awan mo't pagpangurmaw. Kanya nga awan. Badaw, buludak man ay kasarukod na. Nay, anuam? Ang ura ni kwaraw. Ha? Ay matukol day taas sa rukod atuyang. Sigay, umasidag na kwaraw. Matukol kan ka na ito sa rukod ni Badong. Ay, kasimot ni Tata Badungaw. Inalamot day ta sa rukod na. Hey, bayam ka di nga main, na ijay sangwanan ti pagpilaan ni Badong. Anya? Isaw di mo na itipila. Kontraon ka, no di mo kaya't apang uran kay ti sa rukod ni Badong. Nay, anya gulo daytoy maray. Ay, ni Kwaraw, maray. Di na kaya't apaunaan ijay pila ni Badong. Ado mga maintain mo na si Mangpag. Isu dati rumbo nga umunay ti pila.
Kunak man no agkukumari tayo. Apay ngay sudamutan ti paborap. Kasano, madi mga mintaramid mo, Mare. Anya, maday. Kaya't kula ang mat nga umuna itipila ni Badungkaw. Taalaan lang jay tulong aparakan ko na, kagawit kamay. Apay, dakas deta. Gusto sila panda ka lang arod dagiti tattaon, di ka pala makadlaw. Gusto sila pandak ayaw. Gawan! Idi pa ije tersenak, no gumatgatang ka nga ado tagpipila. Permeti ko silap na ka. Di ka mabaen. Ah!